Batihanan teacher, aku gipasangin lan aku gapatay ni lapu-lapu. Sama sekolah sige may magahila. Noon sa kabulantoy, sige maggugang gahilak dia. Balir ba yung patiag na kung magila ka? Si Papa, sawayan pag yung kumaliwat ramang ko nimo. Noon sa gani ka gahilak magguga dia. Si teacher pa, gipangutan ako gaynaw. Kinsay nagpatay lapu-lapu. Suko siya kaayo, murag ako yung gipasangin lan. Yan yun sa magkapagtubag. Niana ko nga, dili ako ang nagpatay, ma'am. Bisag pobre mi, dili may kabalong upatay yung tao. Nasuko siya pa, patuon daw ka. Gano, ako na po yung pasanginlan, ako yung nagpatay kang lapu-lapu. Nagkaminos na yung may estrada at tuon ta na, pataka lang panangil. Basin to, di kay nagpatay lapu-lapu pa. Basin to, di kay nagpatay lapu-lapu pa.